Mamahaw, mamahaw. Lami kayo, pure kayong gulay. Huh? Kani, sige, higop, Judisa. Tambal ni si Yurik. Tambal si Yurik. Sarap ang tambal sa Yurik. Apa. Tapos naapay ginamos, oh. Pa ko sa kuwan din. Napay pan para sang itlog lang, oh, nagitlog lang me. Tilapia ni mo yun, tilapia. Tilapia. Nasa rep. Kaon-kanin, wag pa man siguro kay Yurik. Pet kay ka ba? Gani, oh, payat ka ayo, oh. Payat kayo, Wala na pong tilapia nin. Pakaubo ko na magsuon, Hindi na kapakanon. Yurik. Ani, oh. Kalami. Ginamos. Wala ko, tsupin akong kuko, eh. Kanang ganing maugaw sa mga gulay. Kuan si kuan, oh, Barney. Ito si Barney. Kuan sa ko ba? Itong barbecue. Nasa kuan, ilalom sa kuan. Nakatunod ako dito. Barney ba? Sa Katalunan? Kada man naman na. Bata pa na. Bata pa na sila. Ano? Oo. Charles, ama mamanhi. Halang na siya. Uy, natuo siguro magdili. Halang na. Mabuta pero sila maigsuon. Silang tagya sa kanang Tibok Barney. Pero pangalan lang ganyan nila. Sila harga. Dagan ba yung branch? Dagan sa branch. Iyaan kalami sila uy. Gani mga unta. Gibot na ni mo anak. Gibot na mo anak. Nasa chiller. Ito. Ada isabaw. Ikaw na. Kuratan na pugko ato. Nalaman sa ako atubangan. Malam akong kaon. Kani dapat o wet bread. Malam ka wet bread tapos egg. Kanina pa ako atubaw. Ito makang wet ay. Para ma-wet ka ba? Ako sa ni mo na ako ano ni na maggulay na ka. Ha? Inana ko sa una bato na kaong gulay kaya wala ko choice. Katong tilapia di ay. Di ba mo kaong food? Kuan lang, microwave lang to. Lamay man to. Lundon gulay ra ko para maulian na to ang Yurik. Ganami. Na. Hello, Bertie. Hi. Hi, Prile. Mga antag gulay na pod. Sige na may gulay. Nga mo kapasinti ron. Si mama kay pagulayon ako, makidney man ko. Maala pa jud. Parat di ay. Perteng parata. Pag mata na ko ana, si mama ko kay nasa nga na maasikaso mo ganang mama. Pag mata na ko nanay ininit ko na iloy na ikamunggay na pagi katong sa tuig yan herbal man to. Pag imnon ako natanan, ang di na ko mahurot tong kamunggay. Pipiskot bro magdagat.
Ngayon, nagkakaon dali. Magmanga lang kung anin. Mukha naman sa gulay, magluto na ako. Oh, gulay. Diba? Kung gulay, tulag tubig. Busog ka tayo na anak. Inaanak si Ping Ping sa una. Nagbantay na ako. Umangko na ako ba? Ay, anak sa mga agaw. Hindi mo ka gulay. Yalos pati na sa inahan. Naman. Dapat mo ka gulay. Ano siya makaon, oh? Tubig. Ano siya, tanduway ko tubig. Ay, kuhaan niya pantula. Kaya di niya ganahan sa sapon. Hindi siya matulon. Mut, mukha pa ba gulay sa Ping Ping ron? Kaya siya gulay. Dapat. Nya na po udto usab na po ang tilapia. Udto nun din. Hindi pa nga ito naiding at pangalan ito. Di ba ikaw man sinayding? Siniding. Shout out dahil ko sa lahat ng gulay. Ug sikuan tatay. Tatay, may rambutan. Rambutan o sili. Na pwede ba? Kuan? Kani nga, gulay. Nagbaksin man tako kasula mo sapatos ba? Try doon ako. Sa lasa. Mandisal nga nagkamunggay. Hindi siya nagkamunggay. Lasang buwang. Shata pala Ikaw ba pala na po si... sising? Hindi kayo. Hindi tayo. Kaya ba, mukha pure. Ha? Kaya ba, mukha pure. Yan ane? Ano yung ano ko? Pero pinakatambal gid sa uric no kay kanang mukaon moinom kag daghan tubig. Para magud magsigag pangihi, sabay magud sa ihi. Kapoy lang kay magsig pangihi mo. Dabi tamis ang ano ni tatay. Okay lang. Okay lang. Tamis? Tama lang. Tama. Sa maninita mo, tagginamos. Tamis lang. Tamis na. Kami ang rambutan tatay. Ay! Palasa. Sir? Ayo! Sarot kayo gilaban! Uy, nakabidyo mo. Ameriki. Saka ano siya, maharlika. Diba? Kanang makuha ang unod. Panit? Ay, mali ka rin, anak. Kanang makuha ang unod ba? Lami kay diri sa Turil ay kay pwede ra ka mga gulay ug mga prutas. Sundin siya sa para happy, makulay ang buhay. Mukhang ninyo today. Hala, Ma'am Cindy! Isang sindi. Nakatay siya stars? Isang mga sindi. But, pamukbang na ito today. Sinding niya. Sinding yung stars. Iya ang para happy.
makuan. Mukbang ninyo today. Nagkuan siya? Nagatag siya? Ma'am Cindy! Asinda na dahil kag star eh. Oh, nasindi ako star, pero hindi na ako makitaan. Hindi lang man akong kalawasan. Ay. Basta mga taga-Turil, buta mga tao. Hi! Good. Tayo mo sa sagbot pa, sir. Ginamos sa kakuan. Kalkatra po akong gitik. Pwede mga ato na inyong tubig daghan lagi. Okay, gay. Tungod mo ka sa uric. Kaya ma-wash out ng daw na pagpangihi. Naragula.
lang, pero kunik lagi. Hala! Ang tingog! Yan! Na kay na-trend reconnect ba ya to? Ay, sa signal siguro to. Bantog na ano ang tingog. Wala na may malibak. Ay, sa signal siguro to. Bantog na ano ang tingog. Sayang pa. Fresh na ko karong buntago na. Siyempre, kasi di ma-fresh na. Pwede tulog. Sige, adudoy. Sino yung giyati? Adudoy, si Kwa ni Mamilo. Adudoy. Fresh gani no. Lami akong tulog plus nag-green pag yung takaron tas fruits. Diba? Then a lot of water. Nag-exercise pa yun ta, sa baktas. Nainitan pag yun ta. Ayun na lang pag nag-inom kag bugnaw na tubig. Likay ang bugnaw na tubig yan. Kaya naman kag nabugnaw. Magsige dyan ko inom og tubig ay kay para mabawasan ko. Umunam ta sa gulay, di na punta sa panyurek. Hello, y'all. Watching from USA. Kay Gisa Rose Kimo Flores. Hi. Ibalik na jud daw din. Namigis ko ta grabe jud sa oy. Takalibak. Makaya. Tell me something. Kaba ka tell me something you don't know. Ato yung mabato na ron. Saan na? Tell me something I don't know. Ano ba niya? Imo kong hungan. nga niya. Sa topic na. Nga fresh kay ko. Nakamata ko galas city. Baktas ko. Nainitan ko. Nikaon ko gulay. Pros dagang water. Sige, tanda na siyang now. Wala kagkaan. Obsessed. Murag na obsessed ko sa kong naong karon. Sa live. Fresh cake ko. Precious day sa ron. Video o kan, dili. Atay, dito kay storyan niya. Ay, bakit na ito tingog? Ay, ba sampol sa katawa ang tikas. Charas. Laila mo katawa. Magdunggab-dunggab ba? Hello, mga bahog cafe. Shout out kay Leng. Hi. Mga bahog cafe, hi. Wala na, balik na itong istorya dahi. Naging istorya, ang galing niya. Di ko katoo. Gawas kong ilong, uy. Gusto tamis, no? Banto din ang ngatag si Kuya. Kaya tamis pa, baligya. Si Cheche Pantonial. Cheche Pantonial from Mississippi, USA. Pangatag mong star. Kapatawad ako yung star daw. Nang hatag si Salin Gika. Salamat, Auntie Kels. 35 star. Dili ba Thank kita you. biya sa Dili. Naman di ko dari o. Bungbuang. Dakuan na ni Flora, uy. Si Happy ba, i-check up pa na ako. Comment na siya. Medyo naman... Charot. Lain na mo katawa, uy. Squatter, makikong katawa, uy. Shout out Kim Casido, Misamis Occidental. Maka-fresh, hindi ay mamataog sa'yo niya
Matulog og sayo. Matulog og sayo. Kabalo ka, dili pa ako matulog. Kaso ang electric fan, mahapdo sa akong mata. Ay, tulog na lang na ako ni B. Kaulog, ipadalaan kong sumon tungod. Wala ko ka-arkila sa balay. Wala ko ka-arkila sa balay. Kasi wala ka tulog na. Ilaham ako ng balay. Isa man na. Si Kuan, ising. Wala siya nagbayad og balay. Ilaham ko ng balay dati. Kugawal ko ko eh. Basta wala ko sabot. Ilahan ng balay. Nya karon, garkilahan nila. Murag ilang gi kuan Baligya. baligya ata. I-share kita ko ang ngalan niya ang please. Parley! Tawag tag lawyer. Lasa ni. Kaya ang yolik. Ang iring nag-ano sila. Nag-hiking. Digid pwede na akong mga anak. Wala man gudaan nagtas gawas good. Nanilahi min ko yung hindi ka mo siya yung tubig. Ano ba maabot nila ba? Ato pinta no kaya para Ang pagmula na. Hi, Jason May, Kanyete. Karon di na kami mukaog kanon. Kay last na jud ni. Medyo ta tagisda. Magpa-washing ko ron. Pa-washing ta? Washing. Sakyan na. Kaya akong... Kita na lang maglimpyo, content. Kumulo. Sa gawas lang good, iapil lang yung sulod. Siligyan ng sulod. Ano na lang hapon? Daghang salamat mga iya mang comic mga lakaw pa mi. Daghang salamat. Maayong buntag. Ay, daghang salamat sa nag-comment sa nagtan-aw, ilabi na sa naghatag og mga Na mute. basig na mute na hapon mo. Daghang salamat sa naghatag og mga stars. Mamahaw tanan, maayong adlaw ug happy ta karong adlaw, maayong buntag. Yes, Bye.